Hello guys, good morning, good morning, good morning. So aga pa ta subong malagaw. Yahoo! So for today's video, malagaw ta sa Midsayap. Yahoo! Ambot lang kong kalakat nga mo dere sa resort sang Alexandra. Col, di nga dito banda tong Alexandra. Ay, di nga ito. Hindi ko ganibalan. Basta diretso ka lang na, dira. Okay, Col, salamat kit. Okay Kahit sige Basta kung nakaligo na kamo sa Anatolia, diretsohan nyo lang ng dalan dira hasta nga makita nyo tong swimming pool or something na may tarpaulin. So ang pangalan niya guys is Alexandra Resort. Ara siya sa Purok 5, Anunang, Midsayap, North Cotabato, no? So unahan sa Bakwit kay Magango. Tapos open sila every Monday to Sunday, no? Note lang, kung Monday to Thursday ka mamaligo, required mag-booking. Tapos kung Friday to Sunday naman, ga-accept sila sang walk-ins. Ay, nag-abot na gali kami guys, no? So may nagpalapit sa akon nga fan ko, ambot sinuna kung taga-diin po na. Tapos ginababa na namon ang mga gamit guys, no? So habang ginababa namon ang gamit, may ara pod sa isa ka fan naman, no? Nagpa-picture sa akon, kag nagtabang siya kuha sang gamit. So kabalo ko mamangkot naman kamo kung tigpilang entrance dire. So ang entrance nila daytime is 50 pesos per head, no? Child or adult na siya. Ang 3 years old below, libre. Tapos kung gusto niyo naman mag-overnight swim, dapat maximum kamo sang 10 person guys, no? So kung mag-overnight kamo, magsulod kamo dapat 4 p.m. to 11 p.m. Tapos ilang overnight stay dire is 6 p.m. to 6 a.m. naman. Ang ilan naman mga cottages guys, no? May ara sila payong-payong, may ara sang blue big tent, kag may ara pod sila sang kubo. Uy, nag-abot na si Congressman kag ari ang mga mayor, no? Nag-arabot na sila guys, may mga bisita kami. So anyway guys, nagkuha lang kami sang kubo cottage at the same time tong tent cottage nila. So ari na, banat-banat na, picture na. So okay po dire guys, no? Kay damo sila amenities like pool para sa mga bata, sa adult, may ara pod sila tindahan sa sulod, may ara pod sila volleyball kag pingpong area, may ara pod sila scooter for kids, kag syempre may ara videokihan. Nami gid dire guys, no? Magtambay-tambay, magbanding-banding with your families or friends badara. So kung may mga pamangkot pa kamo guys, may ara sila sang Facebook page, no? I-search nyo lang Alexandra Resort. May ara sila mga contact number dito guys, i-contact nyo na lang. Oy, sige ka mo pamangkot sa akon, kapoy istorya bla. So dali na guys, umpisahan ta na, no? Magsugba-sugba na ta, kay syempre magsiyatataod-taod, ano pa ba? So damo kami pagkaon dala guys, no? So ang okasyon sini, gina-celebrate ko lang ang kagwapuhan ko, di ba? Oh, alin na kung feeling gwapo ka pod, shot na diri. Kita mo na, maski diin nga anggil ay laway. Tapos tong babae ginagas ipapungko na lang namon kay may bata abi siya dala. So gipa-join na lang namon sila sa amon cottage. Banati kaon na ka. Tapos tong isa pod ka babae ginagas, oh, optan na gili sila basi may mga modus di sila, no? Hambal-hambal nyo fans daw pero nagikaon naman noon. Pero sige lang guys, okay lang na. Amo gid ta sinibay kabutan bay. So kamo girls sa nga duwa, i-enjoy nyo lang inyong stay together sa amon. So balaan nyo ng diskarte para makalibre ka mo, no? Magtabang-tabang ka mo kung may maabot kay para magkikaon ka mo. Anyway guys, ang amon nga stay dire, no? Nang wala lang, nang chill lang, relax kayo. So tara na, lumpat ta, di ba? Ay wala gali may naglumpat. So tanawa guys, enjoy kayo mga bata, di ba? Daw inom muna nila ang tubig sa swimming pool. Kag syempre, hindi man mapalugi ang aton mga kamalaman o di ba? Mapusing-pusing ba sila dira? Oh, nagbra-bra pang iban. So ang ila tubig gali dire guys, na hindi ko lang balaan kung flowing siya nga halin sa ano tawag gani siya nang daw spring gani, pero lamig man siya. Palihog na lang guys, kamo na lang pamangkot, no? Kay hindi ko gid balaan na busy abi ko sini kay inom-inom dito sa taas. Pero nami gid siya dire guys, nang relax lang gud daw, aral lang kamo sa likod balay ninyo nga may swimming pool kamo sa inyo balay. Nang taway-tawhay lang banding-banding, istorya-istorya. Pwede pa siya pang imot-imot kung single ka or gibulagan ka sang boyfriend girlfriend mo, pwede ka mag-imot diri ka magsinggit. Ayoko na sa mundo. Tapos, kung ano gusto nyo, trip, magligid-ligid ka mo dira, tumbling-tumbling, bahala ka mo sa buhay nyo. So, gina-enjoy gid nila ilang stay dire, no? Nag-tiktok sila, tapos ara nagliko guys, so, syempre, ara ang bida, hindi na mapaulahiya, maligo na. So, ang kanami lang gali sini guys, no? Kay kami lang naligo, ula pa sang ibang tao, no? Diba? Hakop na mo ng swimming pool. Dogi pa exclusive lang namon, no? Diba? Enjoy man. Hindi kami kasapar sang langoy-langoy sini guys, kay lapat
lapad nila swimming pool oh. Tapos syempre manligo kaon naman eh, damo ng mual-mual diri oh. Kung nami maligo mas nami pagid makaon eh, o diba? May oras pa mag-iniras oh nye, in love. Perti kay in love na si ladlad sa ako niyan, ano na siya man. Wala ko manigilumay. Base ako ang iya gilumay eh, diba? So nag-ulan guys no. Tapos nung isa ka babae gay na, nagbalutin naman eh. Balutin mo ako ang lumpia kagkakanin. So syempre pahungit naman si Gladys guys, scripted niya. Kasi isipon niya naman nga kusa ako gahungit nga never in my life again. So mayo ang ulan, hindi kayo kusog no, chill lang, nag-ulan-ulan tapos mag-untat-untat no, diba? So ari ko guys no, ginadiskartehan naman ko ni Gladys na syempre ako ba madala? Oo naman, madala gina eh. O diba? May iniras-iras naman ang duwa. Isayaw mo ako sa gitna ng ulan ang peg no. Nakanta-kanta na siya yang erasers. Amo sina kain love si Gladys sa akon, diba? Happy kayo siya sa akon no. Mang-unfollow na naman yung mga single diri kag broken hearted ba. Okay lang na guys. Wala man naman kamo ginapainggit pero kamo good kung mainggit kamo ti. Sorry. Ay nako ladlad, tama na, nainggit na ang mga single oh. Sige, shout out na lang natin sila. Shout out sa mga single dira no. Kawawa naman kayo. Oh diba? Sana all ginasuklayan. Pero scripted na guys, hagi sugo lang ko sinabi niya. Sukay ako nga buhok. Pero may ara kutsilyo sa gilid. So balik ta sa mga fans na kon guys no. Ara na. Siyempre alams na pamutos ang birada nila guys. So okay na, nakapamutos na ba ang tanan? Hambal lang kamo ha, kung wala pa kay putsan ta kamo. So ara ko guys na depress ko. Kay matyagan ko doon na scam gid ko ba, nagpanggap sila nga fans na kon. So ara na guys, ready na kami mag-uli no. Kay tapos naman kami enjoy, banding. It's time to go home because tomorrow is another day to you and back to me. O diba, mayo ko mga English no. So babay na sila guys. Siyempre mag-pictorial sa anay para may remembrance. O diba? It's time to go home again and to you is to me. Are you? How do you do? It's fine to me. Tapos siyempre nangimos na kami guys. O diba, si Sergeant Omar. So ready nang all no. Let's go guys. So ari na, mabiyahe na kami. Lah, nagkisakay itong may bata kagina oh. So salamat kayo no, Alexandra Resort no. Dira sa Anunang Midsayap. Anukol. Basta mo na. Bye! So ari aton mga shoutout sa buong nga video no. Kung wala ka mo dira as usual, hindi ka mo magibi. Next video naman eh. So nagustuhan nyo ba aton nga vlog sa buong? Hindi nyo paglimtan i-like kag share ha. O diba? Dapat spread the good vibes no. Kuhita nyo na mga migo-miga nyo nga wala pa naka-like dira kag mag-subscribe sa amon YouTube. Lingaw-lingaw lang ta guys ha. Bye!